Aniya na ang mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. 26 ka estudyante sa Balubal National High School sa Cagayan de Oro City nakuyapan. Gingong nasudlan daw og daotang espiritu. Pipila ka mga dalan sa downtown Davao temporaryong isirado sa mga motorista tungod sa mga aktibidad sa Kadayawan Festival 2025. Lalaki nga gingong nagapangawat sa ilang lugar, patay sa pagpamusil sa Pagadian City. Department of Health mas gipakusgan ang kampanya sa pagpa-breastfeed sa mga baby, kini aron makabaton og saktong nutrisyon ang mga bata. Downhill site sa Alabel, Sarangani, ginadayo sa mga longboarding enthusiasts. Og sa May Mindanao, ang inato nga adventure gisulayan sa usa ka thrill seeker kapuso sa Bansalan, Davao del Sur.